Pangaliya alang sa bagong tuig. Mapasalamaton ako, Ginoo, sa mga nasinati ug natagamtamang mga grasya karong tuiga. Hilabi na ang grasya sa kinabuhi nga imong gihatag kanako. Salamat sa padayong pagpangga ug pagbubo sa mga grasya nga mitubag sa akong mga gikinahanglan. Ginoo, salamat sa mga kadaugan nga imong akong giubanan. Salamat sa wa pagbiya kanako ug paghatag og kadasig bisan pa sa mga higayong wa nako nakab-ot ang ako mga tumong og tinguha. Nagmadaugon gihapon ako tungod kay anaa ka kanunay. Karong tuiga, Amahan, puno ako sa pasalamat. Dalaygon ka. Dalaygon ka, Amahan, sa imong kaayo. Dalaygon ka sa imong paghigugma dinhi kanako ug sa among tanan. Akong gipangamuyo nga mahimo untang malinawon, sadya ug mabungahon ang moabot nga bagong tuig 2024. Hinaot, padayon mo kaming hayagan ug pagaubanan sa tanang dalan nga among pagalaktan, sa tanang desisyon nga among pagabuhaton, sa tanang buhat ug mga pulong nga mugawas sa among baba. Ginoo, akong gitugyan kanimo ang tanan sa akong kinabuhi, ang tanang mga adlaw nga moabot. Hinaot bendisyonan mo usab ang akong banay, mga mahal sa kinabuhi, mga higala, ug ang tanang isig kaingon, ang matag pamilya sa matag nasod, Ginoo. Panalipdan mo kami sa tanang kadaot ug disgrasya, gikan sa mga daotang tumong, gikan sa giyera, gikan sa mga katalagman ug disgrasya. Ipalayo mo kami. Hinaot nga katong mga nag-inusara, katong mga nanginahanglan kaayo, imong hatagan sa imong grasya ug presensya. Hinaot, Ginoo, dunggon mo kining pagampo. Amen.